Mayong adlaw. So sayo ko nagmata kay maglawog ko sa ako ang mga alagang hayop. So gitagbo dayon ko ani akong mga gagmay nga mga pato guys. Kay kada buntag maglawog ko sa baboy, matagbo gyud sila, mangayo po sila og lawog. So dara akong mga pato. Tanawa. O asa naman pud mo? O mao ni sila. 8 ni sila kabuok. Kada morning maglawog ko aning ako ang mga inahing baboy. Tagbo ni sila nako. Magatang og lawog. 9 man ni sila kabuok. Pero ag isa gikaon sa amo ang inahing baboy kay na-trap siguro to siya wa kagawas. Hulat sila kaon. Kay magpakaon naman ko sa baboy. Unahan man ako pakaon ng baboy ay sila. Mao nang mag-atang yun sila guys. Then mapikon po akong inahing baboy. Mapil po kaon. Nang bordik na. Good morning. Limata na ako ang budik-budik. So maglawog ko guys kay udto na mamaligya kami. Thank you for watching guys.